So karon ang ato ang challenge, mao na sad ni siya ang tigmo og logic challenge. Logic na siya, ma'am. Oh, tigmo og logic. Ato ba siya, ma'am, kung tigmo mag-logic, tiglo na siya. Tiglo lo. Tiglo, okay. Una ra gyapon. Sige, karon kay na may viewers ninyo ni hangyo nga si Ernesto na pud kunoy ipauna. Na! Ako siya, wahe. Wagi ni madaway. Dili, wahay ane. Ana ni Ernesto, Tatay Pisot, alimo koy last totong togsok. Yes, ma'am. Ha. Mao ra gyapon dili ta mo iphan, limitan ta mo og tulo gihapon ka answer. Yes, Ha? ma'am. Ang maka-answer sa ako ang pangutana, premyuhan ako og 500 pesos. Ta siya, ma'am, nag-review pa ni gabi, ma'am. Kiputi malagana ni. Iusos lagi ron, ma'am. Oh, kay napalid paghangin ganihan ni Leo, napalid akong ubang kwarta, nuloy ko pamunit. Lagi, okay na Oh, mora na ako napunit. Okay lang, ma'am. Wala pa man sa ibayran na ako, mama. Okay, una Ernesto. Yes, ma'am. Pas ni kanina. Tigmo ni Ernesto ha. Oh, tigbo, ma'am. Oh. Kung motudlo ko, manudlo pod siya. Kung mupatid ko, mamatid pod siya. Kung mulingkod ko, mulingkod pod siya. Unsa man na? Anino, ma'am? Ha? Anino? Correct! Kanino? 500 pesos. Biyogo, biyogo. Okay, Tatay Pisot. Sabi nung di-cancer ba? Imuha Tatay Pisot. Tigmo gihapon ni siya. Kahoy ko sa magubang. Mana. Wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. Mana, no? Wala, lahi sanay. Mana na eh. Lagi na. Mana na, kahit ko sa lagubang, wala sa kuanang, mana na siya. Kahoy ko sa magubang. I-review ng ma'am. Wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. Allah. Ikog sa irong buang. Wrong. Ang ikog, ari mo nang, Wrong. Usa. kahit ko sa lagubang. Kahoy ko sa magubang. Wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. Usa na yung answer. Kahoy sa magubang. Ibalik rin eh. Oh, Wala ay. mana na siya. Ako ganyan, Oh. pertikin ako na una. Ang saan sira to? Kuan, ma'am. Kanang, Kahoy ko sa magubang. Wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. pila to concert o sana no? Usa. Dili na ikog sa irong buang dai. Yugos kabaw. Duha. Duha na, last. Buhi na ko. Tolo. Okay, alam mo koy. Kahoy ko sa magubang. Wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. Oh. Oh. Ha? Kini, tuhod. Ha? Tuhod. Wrong! Usa! Ang katong ato sa tong una, kahoy ko sa magubang, kahoy ko sa magubang, naa sa luyo ang piko, wala sa atubang. Ya karon. Karon, kahoy ko sa magubang, wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. Usa na yung answer. Logic, lagi ako na. Kwako sa kong lolo. Wrong! Duha! Last! Last! Dali ko mambe. Iguman. Kahoy ko sa magubang, wala sa luyo ang piko, kundi sa atubang. Piko sa Ha? Ano piko sa sila yo? Siko! Ha? Siko! Correct! Siko! 500 pesos! Ang katong na kay tuhod answer na sa luyo ang piko, wala sa tubang. Karon sa tubang na ang piko, wala sa luyo.
Okay, totong tugsok. Logic imuha. Oh. Ngano swerte man ang kalendaryo. Logic ni siya ha. Ngano swerte man ang kalendaryo. Na may buwan, ma'am. Ha? May buwan. Wrong. Usa. Swerte man ang kalendaryo. Oh, ngano swerte man ang kalendaryo. Ambot. Usa answer mo. Usa ni mo answer. Ngano swerte man ang kalendaryo. Oh, ikaw binangutan na. Unsa kay answer mo? Kuan. Ngano Adlaw. swerte man ang Kaya kalendaryo. na may adlaw siya, ma'am. Ha? Nay adlaw, nay buwan, nay pizza, nay R- kompleto tanan. Wrong. Duha. Last. Swerte maging ang kalendaryo, ma'am, kay ma'am na tan-aw sa tawag yun niliga. Gikan sa uno paingon sa 31. Wrong. Tolo. Ernesto. Oh. Ngano swerte man ang kalendaryo. Aba, ingon mo gina siya, maswerte gina siya, ma'am, ang kuan man na, ma'am, kay, Kay. kung maabot ang Disyembre, ma'am, swertihon mo ginag yung kuan yun, ma'am. Wrong. Usa. Maabot ang 30, 32. Kalag-kalag mo na, ma'am. Si 32. Ay, uno na. Wrong. Duha. Last. Ngano swerte man ang kalendaryo. Kalendaryo. Anong swerte ang Kalendaryo. Last. natural kaya siyang swertihon, ma'am, kay suwatan man siyang kalendaryo, ma'am. Wrong. Tolo. Tatay pisot. Ah. Ngano swerte man ang kalendaryo. Mo may ihapin. Kalendaryo din ang ihapin. Wrong. Usa. Ano swerte man ang kalendaryo. Oh, ngano swerte man ang kalendaryo. Mo may trapo. Wrong gapon. Duha. Last. Anong swerte man ang kalendaryo? Oh, ngano swerte man ang kalendaryo. Kasi man ingon nga swerte, ma'am, ang kalendaryo. Logic ne. Ngano swerte man ang kalendaryo. Ay, swerte ang kalendaryo. Kay? Kay Pasko. Wrong. Tolo. Muna New Year. Wrong May gihapon. kalag-kalag. Wrong May bista. Wrong gapon. Oh, alin mo koy. Ngano swerte man ang kalendaryo. Mm. Kay gamit sa tanan. Mao'y tanahon. May importante sa tanan. Wrong. Usa. Wala ka na ba? Wala. Sugod. Ako'y. Wala na. Ngano swerte man ang kalendaryo. May buwan, adlaw, pizza. Kay gigamit sa tanan tao. Wrong. Duha. Last. Ngano swerte man ang kalendaryo. Kay mao'y tanahon nun sa pizza kung dugo na ang asawa. Wrong. Tolo. O sa day, ma'am. Swerte ang kalendaryo kay daghan siya og date. Daghan siya og date. Oh, daghan siya ka date. Oh. Oh. Ikaw, Sakto kung answer, ma'am. imo kay pizza buwan. Ana man ka, date. Daghan siya og date. Oh. Totong tugsok. Ma'am. Kung ang English sa hari kay king, unsay English sa diwata? Manok! Ha? Nilupad! Wrong! Usa! Kung ang English ng hari kay king, unsay English sa diwata? Unsay English sa di. Diwata. White lady. Wrong! Duha. Last. Oh. English sa diwata. Oh, unsay English sa diwata?
Diwata. Wrong. Tulo. Ernesto. Buan ako ha. Mati kortaron. Kung ang English ng hari kay king, unsay English sa diwata? English sa diwata, ma'am. Kanang white lady. Wrong. Usa. English yan. Naghisgot na nilag mga horror-horror. English sa Diwata. Oh. sayuna ron tadi ay. Kwaknet. Duha. Last. Last. English sa Dewa. Diwata. Sayuna ra din kayo. Sus, balik ko ma'am. Engkanto, ma'am. Tulo. Tatay Bisot. Kung ang English ng hari ay king, unsay English sa diwata? Logic ni. Oh. Fairy. Ha? Fairy. Correct! Fairy! 500 pesos. Fairy. Okay, alimokoy. Spell 4. Or Oh, 4. F-O-U-R. Dili number 4. Spell 4. For F-O-R. Oh, F-O-R. Spell ties. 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 Isang lang katais. Ties. T-A-F-O-Y-S. Wrong. Spell ties. T-I-Eagle-S. Correct. Oh. Kung sagulon ang duha, unsay basa? 4 og ties. Fortis. Ha? Fortis. Correct! Fortis! Okay. Last. Totong gibugor. Totong tugsok. Ma'am. Last. Aw, napadayo sa day. Okay, totong tugsok. Naglakaw nga walay tiil. Naghilak nga walay mata. Anino? Wrong. Usa. Sige lang sige lang ma'am. Iputmulan. Lakaw nga white tiil. Oh, naglakaw nga walay tiil, naghilak nga walay mata. Buwan. Ha? Buwan. Duha. Last. White tiil. Naghilak nga walay mata. Kabog. Tolo. Ernesto. Naglakaw nga walay tiil, naghilak nga walay mata. Naglakaw ng white tail, ma'am. Oh. Pungkol og buta, ma'am. Wrong. Usa. Oh, usa na. Naglakaw nga walay tiil, naghilak nga walay mata. Naglakaw nga walay tiil. Oh, naghilak nga walay mata. Usa ning answer. Walay mata. Naglakaw nga walay tiil, naghilak nga walay mata. An, ma'am? Oh. Kanang katulad na siya, ma'am, nga maghilak siya ng mata, ma'am, kay kanang wala naman siya kalimutan, nabulhog man. Wrong. Duha. Last. Naglakaw nga walay tiil, naghilak nga walay mata. Oh. Balik ko ma'am. Oh, pwede ra. Naglakaw nga walay tiil. Naghilak nga walay mata. Last na lang. Naglakaw nga walay tiil. Oh, naghilak nga walay mata. Kanang patay na, ma'am. Wrong. Tolo. Tatay Bisot. Naglakaw nga walay tiil, naghilak nga walay mata. Uwan. Ha? Uwan. Uwan? Uwan. Oh, tama. Uwan, lakaw. Wa man tiil. Ya, wa sa mata. Ha? Wa sa mata. Wrong. Og uwan imong answer, wrong. Taligsik.
Rom kangon. Wrong gihapon. Katawan eh. Imo man gipagamay ang uhan. Duha. Balik ako, ma'am. Ah. Kasi di magkatawa. Gimay ko mo. Oh, kisa may hinungdan sa uwan. Naglakaw nga walay tiil. Naghilak nga walay. Bagyo. Tulo. Tolo. Tulo na. Oh, halimokoy. Ha, naglakaw nga walay tiil. Naghilak nga walay mata. Bangaw. Ha? Bangaw. Bangaw? Oh. Clouds? O kanang rainbow? Oh. Wrong. Bangaw. Wrong, usa. Ang clouds, ma'am. Ha? Clouds. Dagom. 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 Usay dagom. Dagom. Ha? Dagom. Panganod. Dagom. Clouds. Oh, cloud. Oh, correct! Clouds. Ako. Tag to 50. Oh, okay, last. Tagsok. Oh, para kay kortay. Unsa mananapa nga magkaon maghayang. Malibang maghayang. Tike. Ha? Tike. Parehag na ang nimo? Oh. Oh, correct! 500 pesos! There you go. Yes.